pangpuso, pangabudlay para sa iyang pamilya. Tinguha ni mo na. Amen. Amen ba mga ginikanan? Daghang tinguha nga ma-provide inong personal nimo nga needs. Hinumdumi nga gitawag tag pamilya sa Dios. We are so-called one body of Christ. We are Christ's family. Amen. Pamilya ta sa Dios. O ang Dios nagpakita na sa hingpit na pagbati sa paghigugma sa mga anak na mao kita. So karon ingon nga mga anak sa Dios, unsa man usab atong tinguha alang sa atong amahan. Ang tinguha pod sa Dios nato, ang gipangandoy sa Dios gikan nato is only to worship Him. To give Him glory and honor. To give Him thanks. Amen. To praise Him. To worship Him. Now, the first one, hinumdumi nga kita, we are already new creation in the eyes of the Lord through faith. Amen. You are new creation in the Spirit through faith. Now, kitang tanan makaigsunan, naatay kapasidad nga mahimaya na itong Diyos. Tungod kay gihimo na ka sa Diyos na pagpong nilalang. Amen? Basahon na to diri sa Colossians chapter 2 beginning in verse 8. Colossians chapter 2 sumuta sa verse 8, bantayin ninyo nga walay bisan kinsa nga magkabihag kaninyo pinaagi sa filosofiya o sa malimbungon nga pagpatuo-tuo, sumala sa tawhanong kalagdaan nga gikabilin-bilin, sumala sa mga paninugdan nga tinuuan sa kalibutan, meaning mga karaan, mga kabilin-bilin. O dili sumala ni Kristo. Daghang pagtulunan sa kalibutan. Pero kung dili sumala ni Kristo, is not of God. Is not from God. Verse 9. Kay diha kaniya nagapuyo sa lawas ang bugos nga kinatibuk-an sa pagka-Diyos. Sa daw, kay diya kaniya nagapuyo sa lawas ang bugos nga kinaiya sa pagka-Diyos, meaning diya kang Kristo. Ang fullness sa Father na kang Kristo. The same way, the fullness of God through Christ is in you now. That's why we are called new creation. Amen? Now, padayon ta makaigsunan, kay diya kaniya nagapuyo ang pagkalawas sa bugos na kinatibukan sa pagka-Diyos o sa kinabuhi nga nagatukod kamo, diya kaniya nga mao ang ulo sa tanang pamunuan o kagahom. Praise the Lord. Diha kaniya usab kamo nakadawat sa circumcision nga dili hinimo sa mga kamot, kundi circumcision nga pinaagi kang Kristo. Sa diha nga nakahugasan kamo sa unudnon nga lawas. Wow! Wala na ang unudnon nga lawas. Giapil ni Kristo dito sa cross. Gipatay ni Kristo. Amen? Muna nga ikaw new creation. Bago kang nilalang. Bago kang binuhat sa asang paagi sa imong pagtuo diya kang Kristo. Na nganong dagang mga tao makaigsunan nga nag-struggle silang pagpangalagad sa Dios. Gapos gyapon sa mga butang sa kalibutan nga kahilayan makaigsunan. Tungod kay wala nila nasabtan ang ilang real na identity des Ginoo. Diya sa pagtuo, kay kung naay tinuod nga pagtuo
mo-activate ang imong genuine nga pagtuo, mag-manifest yun ang dahom sa transformation sa kinabuhi sa tao. Amen. Imo yun lang ma-encounter ang pinasahing gahom sa Dios nga muusab sa dagan sa imong kinabuhi, diha sa imong panghunahuna, sa pagbati o sa imong pagkinabuhi. Amen. I hope nga imo ning mabati nga dimension as new creature. Mabati nimo na. I don't know kung imo pa nang experience. Mababati nimo ang bag-ong minalang na animo. Amen. And that is in the power of the Spirit, within your spirit, as well as in your soul. Mo prosper ang imong kalag muna sa 3 John. As your soul prospereth. Kung sa ibot pasabot, ang kalag, kung sa galing kalag, nagtumpos sa intellect, emotion, and will. Nga naman, mo prosper ang imong huna-huna, emotion. Muna ang imong emotion, under the power of the Holy Ghost, dili na ka mapitahan. Amen. Unsa nga mga sitwasyon, circumstansya, bisag paggamay na nga pulong nga negative, dili na maka-apekto nimo. Nganuman, wala na ka sa tawhanong kinaiya. Amen. Wala na ka sa tawhanong pagbati. Dali na nimo na ma-adjust. Dali na nimo madipinsaan nimong kaugalingon. Amen. Mubati unta nimong unod, pero ma-refresh ka dayon insigida tungod kay naa diha ang Espiritu sa Dios. Lami nung ta kay palikason, pero hallelujah, praise the Lord. Lord, panananginin mga tawhanang nagpasipala ka nako. Mauna ang Kristohanong nausab na kinabuhi. Pagpalapakan sila. Muna na yun sa Ginoo, new creation. Amen. 2 Corinthians 5 verse 17, anyone be in Christ, he is a new creation. The old has gone, has been passed away, and the new has come. Amen. Anyone be in Christ meaning present time. Karon, kada adlaw, apil ugma, amen. Present time, bago kang binuhat. Dili lang kay karon, naubil ka nimo ugma, murag di na nako ni kaya. Manimalos na yun ko. Present time. Kada adlaw ta bagong binuhat sa Dios. O sa kinabuhi nagatubog kamo diha kaniya nga mao ang ulo sa tanang pamunuan o kagahom. Diha kaniya usab kamo nakadawat sa circumcision, dili inimo sa kamot kundi sa circumcision nga pinaagi kang Kristo diha nga nahukasan kamo sa unutno nga nawas. Actually, kanina circumcision nga gisputan ni Pablo is no longer sa circumcision sa unang circumcision sa balaod, particularly sa mga lalaki, is circumcised ang ilang kinatao. Muna ang sa balaod. Pero sa panahon na ni Kristo, sa dispensation sa Espiritu Santo, is circumcision in our hearts. Amen. Amin ba? Kaya wala ka nailalong sa balaod, apa nailalong ka sa grasya sa Diyos. Meaning, sa gugma sa Diyos. Sa kaluoy sa Diyos. So, ang muiral dapat nato, kininang atong kasing-kasing. Kaya ang gitanaw sa Diyos, ang atong mang kasing-kasing. So, direct waon sa Ginoo. Ang balaod sa Espiritu, waon niya ang tanan pagdumot nato sa kasing-kasing. Muna yung circumcision in the Spirit. Amen. Waon dire ang mga pagdumot, pagbati nga diliya sa Dios. Mawalay paghigugma, may kaluoy, walay maayong pagbati. Waon i-circumcise sa Ginoo ang atong kasing-kasing. Amen. Mula dire sa English sa verse 10, and ye are complete in Him, which is the head of all principality and power, in whom also ye are circumcised with the circumcision made without hands, in putting off the body of the sins of the flesh
by the circumcision of Christ. So, dili na circumcision sa kamot, but it is by Christ. Amen. Katong kamatayon ni Kristo, mao'y gahom sa Dios nga atong gituan sa dahil mo tuo ka siyang kamatayon diha sa realm sa Espiritu Santo, sa gahom sa Espiritu Santo sa Dios, mo'y mag-circumcise sa atong unod-unod, sa tawhanong kinaiya diha sa unod sa sala. Atong palakpakan ng Diyos. So, gilangkat sa Diyos ang unod sa sala. Amen! O gitagaan tag bagong lawas, bagong kinabuhi. Amen! Bagong kinaiya. Dili pwede miyon ka bago na kung kinabuhi, o niya wala na bago ang atong pagdati. Wala na bago itong una-una. So, tanan, mabago sa dimension sa atong kinabuhi. Huna-huna, pagbati, o sa atong kasing-kasing. Buried with Him in baptism. Wow! Ginubong tag-apil. Mga sa Roma chapter 6, ingon nga kamo ginubong diya sa tubig. Amen. Ginubong usab kamo diya sa sala. Ingon nga mikayap diya sa bagong kinabuhi, samang agi kamusab nagabaton sa samang kinabuhi. Atong palakpakan si Lord Makisin. Atong saning tiwason. Wherein also ye are risen with Him through the faith. Now verse 12. O sa gikalubong kamo uban kaniya diya sa bautismo, nga niini kamo usab gibanhaw. Uban kaniya pinagi sa pagtuo sa gahom sa Dios, nga nagbanhaw kaniya gikan sa mga patay. O sa mga patay pa kamo diya sa mga kalapasan, o sa pagkawalay sa circumcision sa inyong unod, uban kaniya kamo gibuhi sa Dios. Sa napasaylo niya kita sa tanan kalapasan, sa napapas niya nga sulat na nagbabagbato kanato pinagi sa ipatuman ini, o kini iyang gikuha sa atong agianan o gilangsang sa cross. Ang mga pamunuan o kagamhanan iyang gihuguan sa mga hinagiman o iyang gipasundayag sa kadaghanan diya sa iyang pagdaog bato kanila pinaagi sa cross. Try to imagine, ang demonstrasyon ni Kristo sa cross, mao to ang pagpasundayag sa hingpit na kadaugan kanatong tanan. Amen. Sa tanan, importante ato ning matuhog, ato ning masabtan aron nga mangalagad ka nga dunay full confidence. Amen. Nga maka-assured ka sa imong kaugalingon nga I am truly saved. I am a child of the living God. I have been redeemed from darkness to light. I am saved. Amen. Ang full assurance sa salvation, diha magsugod sa imong understanding is the mind of Christ. Mubalik ta dito sa mind of Christ. Kay walay tinguha pagpangalagad sa Dios. Sumala siyang kabubuton gawas kung naatay huna-huna ni Kristo. Otherwise, kung di na ito mabatunan ang mind of Christ, dili gyapon may insakto ang atong pagpangalagad. Mura gyapon ta nagtaong nagdaro na nagsigid lingi-lingi siyang likod. Nganong insulti si Jesus, anak? Na dili ta mahisama sa kataong nagdaro na naglingi-lingi sa likod. Kaya posibleng magkahiwi-hiwi ang imong dalan sa pagpangalagad sa Diyos. So meaning, dili ta makahimaya sa Diyos. Mao ni ang pinakabutong line diri. Na ang Diyos makabaton ba o himaya sa atong paglakaw sa pagtuo karon. Amen. Kaya paglakaw sa pagtuo makaigsunan, kada adlaw ni consistent ni. Amen. Lahutay ni na pagpangalagad sa Diyos. Na ikadua, the second one, we're all dead to sin through faith. And our life is hid with Christ in God. Now, sa Colossians 3 verse 3, for ye are dead
and your life is hid with Christ in God. We're all dead to sin through faith, and our life is hiding with Christ in God. Let's imagine. Mo ang nindot kayo. Kita ni karon. Amen. Yun ang naadaan ni nga dimension sa understanding. Di pwedeng may Kristohanon lang ka. Murag daw, murag wa lang. Murag ito, nangalagat sa Ginoo, murag usay. Ang tendency niya, hindi na ito ni masaptan. Profound understanding ang atong real na identity sa Ginoo. Dili kita ka lalong sa pag-alagad sa Diyos makaigsunan. So, to prove na we are new creation, mao ni ang nahitabo nato. Patay na ta sa sala tungod sa atong pagtuo, tungod sa gibuhat ni Kristo sa Kalbaryo sa cross. Mao tay pagpasundayan sa himpit nga kadaugan. Amen. O kang atong kinabuhi natago diya kang Kristo. Amen. Ang atong kinabuhi natago diya kang Kristo diha sa Dios. Kay kamo nangamatay na. Past tense. Amen. Humana, patay na ta sa sala. Nindot o gasta nindot ta. Patay na kita. Kay kamo nangamatay na. O diha sa Dios ang inyong kinabuhi na tago uban kang Kristo. Kung palakpakan sila. So meaning, we are now behind in Christ. And Christ Himself is the reflection of the love of the Father. So therefore, it's no longer yourself. It's no longer us. But the one to be displayed or to be seen in us and through us is Christ Himself. Because we are hiding in Christ. It is Christ Himself na may mahimong reflection. Siya ang evidence sa Diyos sa imong kinabuhi. Kinsa si Kristo is the perfect evidence of God through us. Yung palagpakan sila. Muna nga, imposible o dili mapanalanginan mo ba't tao ni mo? O na yung pangutana ka ron. Imposible o dili sila mahalipay sa imong kinabuhi. Imposible dili sila mapanalanginan ni mo. Ano man? Si Kristo man ang nakita. Pero kung ikaw pag-apoy makita, posible na yung mga tao may stumbling din mo. Amen. Amen. Nanong mingon si Christ in the Bible, do not grieve the Holy Ghost. Hinumiming ang Holy Spirit, siya ang gitawag unlimited Christ in us. Ang trabaho sa Holy Spirit, siya ang mag-manifest through us by His fruits. Aron makita si Christ sa atong kinabuhi. Amen? Unsay fruit sa Holy Spirit? Love, joy, peace, kindness, goodness, meekness, gentleness, and self-control. So, ang manifestation sa Holy Spirit nato is to produce goodness and kindness. Amen. To reflect Christ. Kaya kung makita nimo ang pagkamaayo, makita nila si Kristo. Makita nimo ang manghinatagon, makita nila si Kristo. And that is the fruits of the Holy Spirit. We are all dead to sin, to faith. So, mabalik ka sa pagtuo. Mabalik ka sa itong tema. Ang Diyos, nakabaton ba o himaya sa atong paglakaw sa pagtuo? In this present time? Amen? Now, humanaman si Jesus na matay. Karon ang atong understanding is we are all dead. Asa magsugod is in our life. Therefore, we need to have faith. Believe. Believe. Have faith. Kanina dimension, gibuhat ata sa Ginoo ang bagong nilalang. So therefore, kita entitled ta, kandidato ta sa tanang maayong butang, the fullness of God. May the fullness of God, wala na kulang.
tanan nga iya sa Dios gusto niyang ipiyal nimo. Amen. Ang tanan nga iya sa Dios gusto niyang ihatag nimo. Although dili anak kadali kay naaman tay gitawag og proseso sa atong pagpangalagad. If we're trusted in a little, we'll be trusted in much. Amen. So hinay-hinay. Importante na naatay insaktong pagtuo aron nga mahimaya ang Dios sa atong kinabuhi. Kay kung sakto atong pagtuo makaigsunan, wow, mualign ta sa iyang kabubuton. Asa ta mualign? Sa iyang kabubuton. Okay, balik ta diri sa atong teksto makaigsunan, sa atong passage. Nabalikan nato. Kaya atong mga kinabuhi kanadto diri naka-specify ang detalye sa kinabuhi. Ingon nga mga taong pagano nga walay pagtuo o walay pagpangalagad sa Dios. Namato pa din. Aron nga kamo magkinabuhi sulod sa panahon nga nahibilin pa sa lawas dili na tungod sa pagbuot sa tawhanong mga pangibog kundi tungod na sa pagbuot sa Dios. Nay mga tawo mingon nga sayang karon pa kuno born-again. Salamat sa Dios na pay panahon makaalagad ka. Humanaman ang panahon sa kaaway nga nagmaniobra nato, nagmanipulate nato, nagbuba sa atong kinabuhi. Nagpahilayo nato gikan sa Dios. Apan salamat sa Dios, gitagaan patag another chance. Nga karon nga born-again ka, nakaila ka sa Ginoo, nakaalagad ka sa Dios. O kini makaigsunan, dili na tungod sa pagbuot sa tawhanon, apan tungod na ni sa pagbuot sa Dios. So therefore, kini nga panahon nga gibutan sa Dios nga nakabaton ta sa maong assurance nga dili na ni atong lawas karon, lawas na ni Kristo. Possessed by the Spirit of the living God, produces by the fruits of the Holy Ghost. Naghatag ta sa kinabuhing matarong diha sa gahom sa Espiritu Santo. Verse 3, kay kadtong panahon na nagisgutan ang atong kanaan. Katong sa una, matur Padre, kay katong panahon na nga miagi, iko na alang sa pagbuot sa ipabuhat kaninyo sa mga anhintel. So meaning, tungod kay kung ang tao naa sa kaliwat sa pagkapagano, may pagpagano, mga tao nang they are of course possessed by demonic mindset. Walay panghuna-huna sa Dios. Authored by the devil. Manahin si Jesus, ang inyong agalon, ang inyong amahan, na maong yawa, kay inyong amahan, na namakagdadaan sa una pang panahon. So muna kinabuhi na ito kanadto, gibakakan ka sa yawa. Giilad ka sa yawa. Karon gi-remind ta sa atong kinabuhi kanadto. Ug matud Padre atong balikon kay kadtong panahon nga miagi, igo na to. Amen. Human na to. Igo na to. Human na ang panahon sa kalibutan nato. Igo na alang sa pagbuot sa buot ipabuhat kaninyo sa mga hintil, sa paggawi, sa kaulag, pangibog, hubog-hubog, hudyaga, bahagha. Saan ang bahagha? May mga bahagha ng mga nonsense, mga usay kanunay na andan sa tao, mga pasiaw, mga nonsense, binastos, o sa nga klase. Unsa pa? Nagangkay rin makaisunan, mga hudyaga. Rabag sa kasulay mong bar, nabitan sa bar nga, grabe yun. Mato mo sa mga kahilayan sa mga dagong syudad, diyan mo makita ang hudyaga. Mga pang-disco, mga malaway na mga panagtapok, mga paghubog-hubog. Mauni ang trabaho sa mga hintil. Mga pagano mo na kung Kristohanon ta, kung naakaani nga klase nga kinabuhi, kung sinabi kini mo kinabuhi, dili yun na makahimaya sa Dios. Are you with me? Kay mauna na, human na, igo na to, human na to. Ito palapakan sa Lord. Hudyaga, bahagat, o kumbirahan. Saan ang kumbirahan? Mista tabay, nagkumba dito. Mama na. Mista tabay.
Kinananay, di man sayo pagkaon. Pero diyan na daogon sa motivation. Diyan na daogon sa imong intention. Mao man ang kalibutan ko actually. Ano dahil di kakaon sa atong balay? Are you with me? Knowing na kanang klase ng festival, all their foods has been offering to their gods. Dili sayop ng kaon. Dili na sayop ng pagkaon, kaya pagkaon man na. But if that certain food was offered to the goddess, that is another story. Kumpirahan. Sinumsumay. Wala, may inom, may sumsum. Actually, mo na say may man ba na? So bisala ba na? May salaan na. Wa mo gibot-botan pero sa Bible questionable na. Gisbutan na dito nga tawhanong kinaiya. Meaning dili na makahimayan sa Dios. Di man nato sa kundim sala na, no? Ang Bible lang nagsulti nga kana tawhanong kinaiya nga dili makahimayan sa Dios. Na kung dili kahimayan sa Dios, makonsider diyan po nato na masala na mato sa Dios. Amen. So sinumsumay. Mo man actually makonsider man gud nga bisyo na andan. Kung naglabi man gud permente, tapok-tapok ta, pinabid-nabid, tagay-tagay, simsumay, mo man ang guling sa Bible. Unya pagkuli sa balay, wa na kwarta. Kaya nagparturagas naman dito nga, wa na kwarta, ako na po. Dili matagbaw sa usa ka iningon. Muna nga, di kini mo malalis, mahupog yun ang tao naman. Di na madalag shot naman eh. Pero matingala ka, mangita pa man ka. Na naman, di na mo mabantayan, the spirit of addiction, maghinay-hinay, manipilit sa unang-unang sa tao because of what they take. O kanang sa kabutang, matod pa, atong usa ka pastor, ingon siya, doon na mutana, pastor, kaya nagtrabaho daw siya sa mga liquor ban, liquor company. Pastor, is it good to work at company who produces condom, mga wine? Insa kung napailain nga pwede nimo magtrabaho, as long as your intention is for the Lord, God will help you to find another job. Knowing nga kana nun, nakita nimo nga nagdaot sa daghang nga kinabuhi, of course, it's not of God. Amen? It's not of God. Dili iya sa Dios. Sinumsumay o sa ginili ng mga pagsimbag mga Diyos-Diyos. Ang Diyos-Diyos, dili naman mga ribulto. Daghan mga Diyos-Diyos. Anything na imong i-replace than God, you give honor, respect in a certain things than God, or even compare to God, same as God, that is idolatry. So kanang mga butang nga mga kaigsunan, mong manana, ignay mong abay, igsoon, nangagin na nato. Amen! Nangagin na nga mga kinaiyahan, tawhanon, mauna ang kinaiya sa mga pagano. But karon, we are hid with Christ in God. Amen? Nailalong natago nata ni Kristo diha sa Diyos. Ito pala makagsunod. New creature na ta. Bago na tang binuhat. So asang paagi nga mag-glorify sa nato sa atong paglakaw karon sa matag adlaw, mga kaigsunan. Of course, ang atong motivation sa matag adlaw, na din kita magkinabuhin makaigsunan sa mga butang na nag-bear witness ang imong spirit na naglipay kag Dios. Amen? Tanang ilang maayo iya sa Dios. Tanang ilang maayo iya sa Dios. So salamat sa Dios nga gitagaan ta ani nga full assurance nga ang atong tawhanon, ang atong karaang lawas nga nahugawan, na polluted sa virus sa sala,
was already dead, died with Christ at the cross. O kita nahimong patay na diya kang Kristo. Now, letter B. Wherein other thing it strengths that we are not same of people whose lives full of worldliness. Sa verse 4. There is English version. Wherein they think it strengths that ye run not with them to the same excess of riot, speaking evil of you. Sila nang hitingala nga kamo karon dili naman makighugoy-hugoy uban kanila sa samang pagpatuyan o kamo ilanan gipasipan-an karon. Pumatod pa nila, balag ang mga tao suko nako, basta dili lang suko ang Dios nako. Amen. Balag suko sila nako, wa na sila ganay nako, basta kay ang Dios ganahan nako. That's simple. Matingala ang mga tao. Mao ni nahitabo nimo. Nahitabo nato paminaw sa alam nila strange ni. Mura pagtalagsaon. Ang problema diya ng mga tao mingon nga, ay, wala naman ay kailingan nato nila. Parehas na deta nila. Now, sa neta po, dili magkaisunan, matingala ang mga tao. Ano man? Kapalo sila nimo, na ikaw sa una, hilig ka kudya ka. Hilig ka o kung sa ba, hubog-hubog. Hilig ka o mga bisyo. Hilig ka panigarilyo. Hilig ka o sa ba, o kumbira. Pamista. Hilig pa o sinumsumay. Isa pinain ang sa ada sinumsumay. Pwede po maritis, no? Tabi-tabi man na. Hallelujah. Praise the Lord. So nahibulong ang mga tao. Na dili na kita sama sa ubang tao ng ilang kinabuhi puno sa kalibutanon. Now, first one, instead of worldly pleasure, you're now full of compassion for the gospel. Wow. Instead of worldly pleasure, you're now full of compassion for the gospel. Muna diri, magaisunan sa verse 4 atong basahan. Verse 5, apan kini sila magahatag na unya o husay ngadto kaniya nga andam sa paghukom sa mga tuwi o sa mga patay. Sige lang kung lutuson ka. Kaya mo trabaho yung panahon wa tubang na sila. Amen. Importante nga wala ka nag-set of standard sama nila. But your standard right now is the standard of Christ. All about His righteousness, His goodness, His love, His kindness. Maunay mo prevail, makita sa atong kinabuhi. Nabalik na. Kay kini mao ang hinungdan, ngano ang maayong balita giwali hangtod sa mga patay. Amen. Aron nga bisan tuod sila na hinungpan na diya sa lawas, ingon sa mga tao, sila mabuhi sa Espiritu, ingon sa Diyos. Dahil, balita, kung naatay kinabuhi sa paglakaw sa pagtuo, mahimaya ang Diyos. Na hinumdumi, kung naatay tinuod na pagtuo, ma-activate ang passion nimo sa pagwali sa Ebanghelyo. Faith without works is dead. Kabalo ka unsa gyud function sa faith? Ang faith, ang function, ang operation sa faith is preaching the good news. Amen? Ang operation sa faith is evangelistic. Evangelism. Muna yung operation sa pagtuo. If there is faith, you have the passion to preach and to proclaim the gospel. Na muna yung tabot rin. Kay nagnakaw mo kas pagtuo, wala namang kaanong tawhanon na kinaiya, katong mga tawhanon, kinabuhi sa mga pagano, lahi na nga pagbati.
malipay kang magwali sa mga tao nga sama ani. Muna yun sa Bible, nga tungod niini, giwali ang may palita bisan sa mga patay. Amen! Kaya kung naay funeral service, dili man sama kanadto ng atong pupos ang namatay ra. Are you with me? Di naman nakadungog sa pulong sa Diyos. Patay na. Nabisan na funeral, na nag-invite mo gabi, kay ugma, na ilubong sa Rubumon dito sa Sumagaysay. So before nila ilubong, doon ay pagwali sa pulong sa Diyos. Opportunity na to, amen, kung na-funeral service, ang atong intention is no longer the dead body. Yung man na nang lawasa, patay na na, amen. But the Word of God, muhukom niya bisan sa mga buhi. Aron sila mabuhi, diya sa Espiritu sa Diyos. Mauna niya itong pasyon. Ang pasyon na ito, dili na sa mas kalibutan, mangita tag-asay hudyaka, asay buhakak, asay kumbira, asay kaon, asay... Wala na lang ang pagbati. Amen! Ang pagbati sa bagong binuhat, mangita yung kaasay buluhaton sa Diyos. Mauna yung pagbati. Mauna yung tinuod na pagbati. Mauna yung operasyon sa pagtuo. The operation of faith is you become hunger looking for God's presence. The operation of faith, you have too much hunger for the works, for the ministry. It's all about God. And that's how we seek God first. Lahi ang taong maglakaw sa pagtuo, mangita kag trabaho sa Ginoo. Are you with me, kapatid? Amen. Lahi ang pagbatin sa tao na ipagtuo. Dimension 12 na may gitawag og level of faith. Amen. Kung mangandoy ka, makaigsunan, Lord, Lord, na may kitawag level of faith. Look at dimensions of faith to glorify God. That is something profound, dimension in the spirit, as being hunger, looking for more of God, being thirsty, hunger. Amen. Na maglakaw ta sa pagtuo nga itong pangandoy, Lord, gamit ako. Kapila ko mag-challenge din, even other churches, ng ang akong hunger, Lord, dad ako sa mga dapit na naay mga luwas. Easy naman na sa Ginoo mangayon kag kwarta. Easy, di na basic na sa Ginoo nato. Mangayon bugas, mga itag pagkaon. Amen. Kaya nga itong ginikanan as anak, basic na nila, bisa pag ikaw mangayo, pakanuon yung kasi mong ginikanan. Amen. Pero ang pinakamaayong butang pangayoon nato sa Diyos, Lord, gamita ko nga daay mga kalag nga madala diya sa imong ginikanan. Mao na'y pinaka-ultimate operation of faith. Amen. Ang po permintiana, di ba, gamiton kas Ginoo, dadaan nagkalang. Amen. Amen. So, diri mag-igsunan, muna rason na di ng maayong balita, igawali yun. Wala na laing agenda about faith is to glorify God. To glorify God is by what? Fulfilling the Great Commission. Because that is the only one commission that can glorify God. Great Commission is the only concern of the Father. Therefore, Great Commission must be our first concern as well. Our first priority. Amen? Ang atong first priority dito sa kinabuhi is to fulfill the Great Commission. Kasi ni Jesus, ang atong tinuod na pagkaon, maong pagtuman sa kabubuton sa Amahan. Imagine, in John chapter 6, I think verse 43 or... Unsay ni Jesus, ang tinuod nato nga pagkaon, mao ang pagtuman sa kabubuton sa akong Amahan.
Kung sa may kabubuton samahan nga ipadala si Jesus is to save the world. Are you with me? So therefore, the same nga passion nato karon, hallelujah, Lord, ay mga luwas Ginoo. At yung Friday, usa sa pinaka-priority naman sa prayer dire sa overnight is salvation of many souls. Manaampo dito. Abi ninyo ang prayer, mao ni Baptist Church. Lindot kayo ang Tibok Church maghimo sa pag-ampo. Nga nangandoy ko at least buhon unta tanan mo bati sa mga pagbati. Kung natay fasting sa kadlaw tibok kongregasyon magpuasa ka. Muhimo tag kalainan sa ubang simbahan. Amen. Kung naay prayer meeting atong usahan kinsay magabenepisyo na ikaw ra gyapon kitang tanan. Amin ba mga igsoon? Ang pagkaon si Jesus ang atong pagkaon mga pagtuman sa kabubuton samahan. Na kung mo niya itong pagbati mga igsunan na magamit as Ginoo, labaw pa na sa pagkaon. Labaw pa na sa bugas. Labaw pa na sa kwarta. Kabalo na sino na nang nagtagpang pagkaon. Amen? Mingaw man. Ang pag-ampo mga igsunan, mao ni kaligton sa church. O sa Tagalog pa, huwag mong ismulin ang panalangin. If we pray together, we can do great things. Amen? We can conquer a lot of things sa ating kinabuhi. The chain will be broken. All the bandages will be broken by means of prayer. Gusto niya po dire, mao kini ang hinungdan ngano nga ang maayong balita giwali hangtod ngadto sa mga patay. Daghang tong mga tao karon bisang buhi physically patay at tubangan sa Dios. Muna dire aron sila mabuhi sa espiritu. Amen. Aron nga bisan tuod sila nahinugman na diya sa lawas kay patay naman ingon sa mga tao, meaning sa mga buhi usap, sila mabuhi sa espiritu, ingon sa Dios. Meaning, ang pagwali nato sa pulong sa Dios, walay limitation. Kung na'y patay pagkanindot, opportunity, magwali ta sa mga buhi. Amin ba mga kaigsunan? Magtuon ta nga makawali din ta, makashare ta. You can share the message of love. Pero kanang atong pangandoy tinguha nga gamiton ta sa Ginoo, magsugod mga kaigsunan sa atong tinguha, faith, words, amen, desire nato, fear of the Lord. Amen. Kahadlok nato sa Dios. Now gain the power and boldness to testify Christ in you. Praise the Lord. Ang mga tao kinatingala naman nato na dili naman kamo, matupadre, nahingala sila kay dili naman kamo makighugoy-hugoy uban kanila sa samang pagpatuyang. Strange nila ni, paano may bulong sila mga kahit naman yung sikwa. Uban pa man nato diri sa una nga pag na-disco uban nato, pero di naman mo ba? Amen! Amen! Pag bulang, di naman uban. Doon na kalainan. Amen? Doon na kalainan. Ito ba pagkasigod? Imo na nga reflection sa Ginoo. Muna gipakita ni mong proof sa Ginoo. Bahalag maglain sila nimo. I don't care. You don't care as well. I don't care. But what I care the most is my Father in heaven. Because what I did now, what I must do now, is for His glory. Amen? Imong i-judge imong kagalingon, is it God can gain glory, can obtain glory of what I did?
of what I do. Nahimaya ba ang Diyos sa akong kinabuhi? Gain power, amen, and boldness to testify Christ ninyo. Kaya lahi na lagi ka, nahipulong ang mga tao. Kaya nga naman, di naman ka maghugoy-hugoy. Lahi na ang imong kinabuhi, mga isuna. Dili na maglain na itong buot, sayang, bibuot na kami dito. Nga naman, di ka magsayang. Dili na lagi na lawas sa tawhanon. Muna na di yung paglaban ng ulo. Ano man, na-transform na naging ka. Ingay mga bay, nausap na naging ka. Pero kung wapa na usap yung kinabuhi, makaisunan, yung katasayang, hindi punta ka dito, kung bibo, punta kayo, may hudya ka dito, manghinayang ka. Ano man, ito na ba'y tawhanon di ang sunod nito? But the Bible is clear. Nga natago ta diya ni Kristo diha sa Dios. Di na ka manghinayang nga ka kainom. Di na ka hinayang kay kawa ka pandisko. Wala ka nang hinayang kay wala ka kasumsuman. Kay wala ka kapamista. Di na ka manghinayang. But instead, nalipay ka kay na-overcome ni mong tentasyon sa kinabuhi. Palakpakan natin sunod. Amen. Natay challenge na yung mga tentasyon. Apan salamat sa Ginoo. I-fight na to by faith. Amen. Amen, mga igsunan. Ang importante karon, ang tinguha na to, ang pangandoy na to. Lord, gamita ko na may mo kong sulwi niya. Dad-up, Lord, sa mga dapit ng mga taong nanginanglan ni mo, Ginoo. Verse 7. Apan ang katapusan sa tanan utang. Nagkahiduol na busa magmalinaw kamo sa hunahuna o batunin ninyo ang maayong panimuot aron kamo manag-ampo. Na mabalik na sa itong pinaka first point, makiksunan. It must start in the mind of Christ. Asa magsugod is in the mind of God. Kaya kung natay desire, kung wala tayo hunahuna ni Kristo, you could not be able to realign yourself to the will of God. But instead, ang imong kinabuhi would be always in carnality of kind of living. Tawhanon nga pagkinabuhi. Now, diri ta makaigsunan sa conclusion. We were now in this very close and significant last days. What life should be as a proof of your or of our walk of faith. Now, ato padrina na sa katapusan tanang mga butang. Samtang na malando ko makaigsunan, based nato sa mga news, kaya kung di nato i-consider na ubang kalibutan, di sa'y maminaw nato ang tibuok kalibutan, Pilipinas na, no? Usa sa pinakagamay nga nasod na ng Pilipinas. Doon na pa'y dagko kay mga nasod. Amen? Na usa sa mga fulfillment sa end times, dito magsugod sa mga dagko, mga high power na mga nasod, mga powerful nations. Like America, China, Europe, makaigsunan, ang Amerika, tangaw ni mo karon, grabe, even ang Israel. Sakto yun sa Bible, na usa sa mga indicator sa last days, would be like the days of Noah, as well as in the days of Lot. Are you with me? The days of Sodomite. Karon makaigsunan, nagsugod, nga naman, nga naman ang last days, usa sa dako kayo nga indicator, kining Sodomite, makaigsunan. Tungod kay kana sila tasing mga tao is they are another entity sa tao between man and woman. Nahimo silang in between. And they claim themselves as another entity, as another being made by God. Now, sabta niyo mga igsunan. Paminaw mo ani. Nganong nag-ino na Bible would be like the days of Noah. Paminaw mo ani. Unsa diay ang panahon ni Noah? Di ba yun ang Bible sa panahon ni Noah,
halos na tanang tao makasasala. The wickedness increased, and God Himself so proud that He saw only one righteous in a person of Noah. And of course, na-cover na yung pamilya. Ang matarong itong panahon na is only Noah and of course the entire family. Amen? Karon i-consider nato ni nga pwede ang mahimong pamilya nga matarong karon is the family of Christ. So therefore, we need to be part of Christ's family. Karon, nga naman nagisinutan sa Dios og pinagi og flood in the Bible because of wickedness. Karon sa study mga kaigsunan, nagsugod ang labihan nga kadautan sa mga tao because of mix nga doon ay mixing mga kaigsunan sa gene sa tao. Nga naman, that time in the Bible, because of the giant, mga gitawag Nephilim, mga angelic being, na sa unang panahon, nahimo silang gialaw sa Ginoo, nahimo silang makita physically in the realm, sa physical realm. O tuod niya na, nag-engage sila sa mga natural being like us. O in the Bible, nag-intermarriage ang mga Nephilim nato sa mga natural being like us as human being. O dito, nag-produce sila o kaliwat. Mga descendants, kaliwatan. Tungod kay ang ilang gene is not from God. Ang ilang gene is, they are already condemned. They are polluted by demonic principalities and darkness and wickedness. O tungod kay ang kaliwat, kaniadto makaigsunan, nahugawan, polluted, edited ang ilang mindset tungod sa demonic gene makaigsunan nga din may mix ngadto sa mga tao nga natural og tungod ngadto midaghan ina kaliwat og daghang influensyan og wala joy maayong pamatasan kinaiya kinabuhi nila wicked og labihan pa wicked na ang mga tao. Now karon makapangutana ka in what way? Unsa kahay pwedeng i-inject sa yawa sa tao aron ang tao makaigsunan mahimong polluted. Karon nasabtan ako. Karon nagsugod na ang gitawag og AI. Na paminaw mo ani pwede mo makakuha ng lesson. Ngano miabot na karon ang AI? Artificial Intelligence. Nakita na ko makaigsunan in the future by the grace of God. Unsa di ay posibleng may tabo sa tao nga the more mahimong wicked ang tao in the last days. Ang AI makaigsunan sooner or later gusto sa probably World Health ng Japan. Maabot ang panahon pero gisugdan na nila ang gitawag og one leadership or one government. Karon nagsugod na sa UN, United Nations, nga mag-usa na, doon na organization ang mga certain nation, usa na sila ka grupo, usa naman daan ang UN, dugay naman na, United Nations. So karon makaigsunan, kani artificial intelligence. Like for example ato may adlaw, usa sa video ako nakita. Ako matatong share. Doon ay nabuhat karon, doon ay mga nasod karon, nga mga robot ng ilang empleyado. Tungod sa kahitik na nagiskalibutan. So karon makaigsunan, doon ay gibuhat nila nga robot karon. Gipadula nila pingpong. Dala mo pingpong? Pingpong ba? Ang iyang kontra, usa sa mga expert, maayo ni pudula kontra niyang robot. Gitanaw na kung dula makaigsunan, wa gyud kadaog ang tao. Nga naman, ingon to usa sa mga analyst, this kind of robotic, they can even manipulate the mind of people. Mas bright pa yun sila sa tao. So doon na yung mga robot karon makaigsunan. Mo bitaw na ang ilang study karon expose naman nga 2030 doon ay gitawag Great Reset. I don't know kung sa posibleng may tabo. O sa mga plano nila di population kay wala naman mabot ang panahon mo gamay ng mga empleyado. Robot na ang ilang empleyado.
Usbon nilang dagan sa tibok kalibutan. So, sakto yun sa Bible. Matapautan na asa kang paagi na mahimong gautan ng mga tao. May kikagautan ng tao, meaning that certain man is controlled by the demons. Why? Because your mind was already manipulated. Nor even your gene was edited. Ampo lang ta, na dili pa nila iprosigi ang kaning booster. Wala na, naghahimok yun sila kung kamagin. Bustira nilang tao. Now, kung may tabo sa mga expert na mga expert na mga doktor karon nga nag-expose anak. At doon yung mga posibilidad na gusto din nilang i-edit ang gene sa tao. So probably, significant siya, related sa science as prophesied by the Bible. Usbon yun ang una-una sa tao. Advantage lang kay ikaw karon anak sa Ginoo. Amen. Advantage lang ikaw karon grasya yun sa Ginoo. Amen. Kung doon na pa'y ilang mix na program, kung ang tao butangan na nila o wata kabalo, ang ilang isa study karon RFID, plano nila ibutang sa tao. Nga naka-built-in diya ang chip. Sa Manila, ba't kag Manila, di na ka magbabayad-bayad sa mga toll gate. Ma-identify nilang sakyanan nga na ay RFID. Automatic na mukunik, mura na sa signal. Beside po anak, malukit nila sa sakyanan. So sa RFID, gigamit nila ng anindot kaayo nga technology. Aron nga mahimong easy way, you don't need to have a money, cash to pay for. Mag-detect lang ang RFID na sticker gamay sa imong sakyanan. Automatic na tong toll gate mo break. That's how powerful is the technology nowadays. So kung ilang iplano, usa sa ilang iplano karon kay mga criminalities nga dali ra malupit ang tao. So possible na ilan yung nag-i-insist ang tanang tao gikinahanglan na ay RFID or biochip or microchip. Nya karon kung maparehas na po na sa vaccine, mandatory na po. Gubot na tayo. Nakita na kong script is only the rapture of the church. Are you with me? Kung murin na ang forerunner sa Antichrist, di naman mo na madalag hanyo-hanyo. And that is the fulfillment of the Bible. Na karon, kung ubuhan na sila o consequence or kinigitawag o penalty sa mga tao, katong gitawag beheaded. Sabay, di kuyawan anak. Tatapin na lang po. Kay mahitabo ni sama sa panahon ni Noah in the Bible, nga ang tao naggiminyo, ang tao naghudyaka, ang tao nagginipay. Pwede din ni mahitabo sama karon nga panahon. Nga paminaw na ito o kilama, Lord, ayaw sa akin mag-birthday na kusuntuin. Di ka kasulti, anak. Amen. Kaya magbalik sa Ginoo, sama lang sa kilat, nga mutingog kalit ang trumpita, maapri ang langit sa gawon tas Ginoo. Kaya dili mo sugot si Lord na ma-pressure ta aning kalibutan. Amen. Mapulpil yun makaigsuhan. Pagsugod na karon makita nimo in a natural way. Are you with me? Kurita nga yung madlo. Amen. Ano madlo man ta? Natabo naman ta ni Kristo. Napaminaw mo ni. Manong gikaya ni Kristo mamatay sa cross? Kay giumanan siya sa Espiritu Santo. Sa samang pagi, kung masinati pa nato ni ang klase nga krisis, kung tinuod na ipagtuo, wala ito sa natong hadlok. Amen? Ang taong mahadlok at ang taong dinisakto relasyon sa Diyos. Hadlok makita itong panahon nga nating pandemic. Kung karon makaigsunan. Amen? Amen! Tingnan mga abay. Walay mahadlok na igsuon. Dakog chance na mo may tagok karong panahon. Kani gitawag cashless society, nagsugod na karon.
Amen? Nagsugod na karon makaigsunan. Kaning great wallet karon makaigsunan nga GCash o sana na sa Haiti karon. Anaon na nimo palit ka? Iskan na nimo pa. Paid na. That's how powerful the technology today. Now, what life should be as a proof of our walk of faith? The first one, be sober yourself. Have a sound mind. Kung sa Bible, God has not given us the spirit of timidity or fear, but the spirit of power, love, and sound mind. Kung sa daw, magbinantayon kita. Mabinantayon. Di tangay mahadlok. Apan, nakabatol tag saktong pagmunahon. Sound mind. That is your faith. Amen? Faith. Hallelujah. Yan ang Bible. Labaw sa tanan. Verse 8. Batuni na mainiton sa kanunay ang inyong gugma. Hallelujah. Glory to God. Amen? Mainiton. Kanunay ang inyong gugma. Asa nga gugma? Gugma sa kwarta? Gugma sa trabaho? Gugma sa mga property? Gugma sa Diyos. Bisan gugma sa pamilya. Naman kita gugma sa pamilya. Pero kita'y magpagamit sa Ginoo, maluwas sa pamilya. Amen? Di ta mundag ampo makaigsunan. Be sober yourself. The second one, watchful and pray always. Amen? Mauni ang kinabuhi na ito karon. Mapinantayon, having the sound mind, living in faith with confidence, and being watchful and pray. Si Jesus mismo nag-ingon ani, na sa katapusang adlaw magbinantayon ka mo. Be watchful and pray. Amen? Si T.B. Joshua before sa namatay, muna yung isa sa last na statement niyang ingon, be watchful and pray. Nga naman, kahit itong naata kanunay, kasing-kasing sa pagkamay ng puon, pag-igsunan, maunay magligon sa pagtuo. Nanong si Jesus, every night sa mag-ampo, muat yun sa gitawag solitary place, wilderness, praying in agony, praying so deep, seeking the presence of the Father. Na ang pag-ampo mag-aisunan, mauni ang makaboost sa atong confidence. Sa panahon na matubang ka o pressure, matubang ka o challenge, tungod kay nag-ampo ka, maligkon ka. Amen. Muamin ang nag-ampo. May dua. Muamin ang nag-ampo. May tulo. Muamin ang nagsigig ampo. Yun na lang, 5 na lang po. Pastor, hindi naman ko kaampo. Dagan, may kong yun ako na, Pastor. Muna ginay problema ka. Kaya natago pa man kasi mong tawanon nga lawas. Kaling tawanon na ito nga lawas, kaaway ni sa Diyos. Natago na ta ni Kristo niya sa Diyos. You are hid with Christ in God. Because your flesh is already dead. We're already dead with Christ. Namatay na ta diya kang Kristo mag-igsunan. Hallelujah, glory to God. The third one, have fervent charity to love one another, or else kining gitawag paghigugmaay. Amen. Mainiton. Muna itong ibasa. Batasanan ninyo. Na verse 8. O labaw sa tanan, batuni, nga mainiton sa kanunay ang inyong gupas o sa usa. Sanglit ang gugma, nagatabon man sa kapitaan, ka mga sala. Love covers a multitudes of sin. Because love itself
is Christ Himself. Amen. Ang gugma mao si Kristo, siya ang nagtabon, siya ang naglukat, siya ang nagpapas sa sala sa tibuok kalibutan. So kung natay gugma sama nga na si Kristo nato, ingon nga si Kristo gigugma ta, walay gipili ni Kristo, tanan lang gigugma, for God so loved the world, gigugma sa Dios ang tibuok kalibutan, sa samang paagi kita usab mahigugma ni bisan kinsa, walay pili, apil ang imong kaaway. Di man ko ganahan niya pastor kay maot og batasan. Kung naa kay gugma ni Kristo, wala ang batasan nimo gitan-aw niya. Amen. Gitan-aw nimo si Kristo nga naa nimo. Sa Bible si Kristo wala gid siya nagmatter kung sa klase nga kriminalidad nga giatubang. Ang mga tao na sinukom niya, oy, Jesus, si magkakuban-uban nga burikat man ang si Madalina, imo nang labanan. Jesus kanong apel makakaon na nila nga tikasan man na si Nibay. Kawatan man na, dautan man ang tao, madingilat man na. Kung sa'yo ni Jesus, may anin ko dire, kaya gipangitan na kung wala. I came not to be served, but to serve. Amen? Pastor, sobra na yun na yung gibuhat ako. Sige lang. Pasalamati ang Diyos. Sabi mo, dagdag kay Graso magpasalamat ka sa Diyos. Una, paminaw. Pasalamat sa Diyos kay dili ikaw siya. Amen? Igay mo abad. Pasalamati ang Diyos, Brad, nga dili ikaw itong imong kontra. Amen? Munang kalibutan, mingon na sana all. Sana all yun. Amen? Muna, dili, makaigsunan, kining tanan. Gracias sa Diyos. Munang maglakaw, tas pagtuo, aron matun-an naton kinaiya ni Kristo. Pastor, sige lang. Ampo lagi. Ampo gyud basa sa pulong sa Dios kay muliwan gyud tagtama-tama ni Kristo. Amen. Kitang tanan nakasinati og inana nga mga challenge. Usay siguro makaingon ka kalami ba pagtulon. Pagtulon na gidayon. Diya ma-measure, walang kabantay ang kaaway. Nasa sige nila panghinabot nato, damot ang nalipon. Napaminaw mo ani, mo ni listen. Nalipay kayo si kanin, nagmadaugon siya, pinapatay ni Jesus. Kita mo itong the Passion of Christ, lipay kay Yawa, patay niya lang dito. Lipay kay Yawa, kay patay ng Ginoo. After 3 days, nakarealize siya, maoda ito'y higpit niyang kapindihan. Amen! Ang Yawa, buhaton yung tanan, nga ma-discourage ka, maluya ka, di nakaganan mo simba, pero di ay, damor kang madasigon, nalipat ng kaway, malipat magina sa fermentation, damor na may noon na maayon ni siya, damor na may noon kayong iso, damor na may noon kayong dasig, damor na may noon ligamit. Amen! Palagpaki ang Ginoo sa imong kinabuhi. So mahigog mata sa mga tao. Ikaw ba, hospitality to one another. Pag tinahuray. Amen! Pastor, di ba sa mga tao na ko, sige lang, tahurag yapon. Amen! Kaya mauni ang dapat na kinabuhi na. Hallelujah, glory to God. Amen. And above all things, have perfect charity among yourselves, for charity shall cover the multitudes of sin. Use hospitality one to another without grudging. Kung sa ingon, ang gingon galing diri sa English, use hospitality. Kung sa man ang hospitality, muna imin sila, ang mga Pilipino, they are very good people because they are good in hospitality. Amen.
Naataani, mo ni reflection, the evidence of Christ, that you are hide in Christ. We're hiding in Christ, meaning the evidences of His kindness, goodness, is guaranteed to produce through you. Tungod kay si Kristo man naani mo, naana to, ang mo-produce sa imong kinabuhi is all the fruits of the Holy Ghost. Amen. Kaya kung na si Kristo, na 100% ang Espiritu sa Diyos. So kung nas ang Espiritu Santo sa Diyos na to, garantisado nga maayong tao ka. Bungutan ka, mahigugmaon ka, dili ka dalo, di ka dali masuko. Masuko manggaling pero, wow, di jud kasalo mga daw. Imo rin yun amen, maduulan. Mupasaylo lang, dili na ka magdumot, amen. At ang palakpakan sila. The last one, don't hold grudges to anyone. Amin ba mga kaigsunan? Atong tiwason. Ang tao, now verse 10, verse 9, batasanan ninyo ang pag-abi-abi sa usa-usa, walay pagbagulbul. Amen. Mupalakpak ang mga bagulbulan. Sayop pa na pastor, ay sayop din eh. Hallelujah. Wala ka sa verse. Okay. Verse 10, sumala sa hiyas na nadawat sa matag-usa, gamitan ninyo kini, alang sa usag-usa, ingon nga mga maayong piniyalan, sa nagkalalaing grasya sa Diyos. Kitang tanan, dili man yun parehas. Lahi galit ang dagway, lahi po tag kinaiya. Pero paminaw, kining kinaiya na to, mahiusa rin yun niya sa Diyos. Pero kung wala ay Diyos, wala Espiritu Santo, lahi kita kinaiya. Pero kung na ang Espiritu Santo, we are same attitudes and characters. Amen? We have the beatitudes of Christ. Sumala sa iyas, matapadre, atong ipagamit. Sumala sa gipiyal, nga nagkalanayang grasya sa Diyos, kanata. So mga igsunan, magpagamit ka sa Ginoo, sumala sa hiyas na nimo. Unsa may ganahan mo sa ministry? Kamo unsa may ganahan mo simbahan? Unsa may ganahan mo buhaton para sa Ginoo? Kay mao man ang gitawag templo. Diri man ta maghiusa para sa Dios. Amen. Naatay na kalang hiyas, di pwedeng wala, kay naman ang Diyos nato. Kay kung naa ang Diyos nato, naatay hiyas. Amen. Naatay na kalang hiyas na dapat nimong i-utilize or imong i-dedicate, imong ipagamit para sa Diyos. Ang tao na magasulti, kinanglan, magasulti siya ingon sa sinultihan sa pulong sa Diyos. Tabian man kita, pero dili na tabian sa pangkalibutan. Tabian ka para sa Diyos. Amen. Mga estudyante, himo ang lahimo sa inyong classmate. Balag ingon mo gusto katib, pero to katib for the Lord. Na napudi si Juan. Kaya kabalo sila, nawalihan na po din mo. Sira ni Musgugmas Ginoo. Kung nagtrabaho ka, tabian ka ka, sama sa pulong sa Diyos. Kaya ang pulong sa Diyos, hindi pwedeng siraan. Hindi pwedeng tatluban. Amen. Mo-prevail yun ang pulong sa Diyos. Mapalakpak ang nagsugod na gwali ka rin sa iyang mga amigo. Amiga. Amen. Ang tao na mag-aalagad, kinahanglan mag-alagad siya ingon nga may gahom nga gihatag sa Dios aron nga sa tanang butang ang Dios pagahimayaon pinagit ang Kristo Jesus kang kinsa ang himaya ug ang panggahom hangtod sa kahanturan. Amen. That the Lord obtain glory in your walk of faith. Na mag-igsunan ang imong hiyas maghatag ng himayang sa Diyos. Amen? Kung ikaw nagtrabaho para sa Diyos, trabaho manay gahom. Amen?
gahom, nga kanang nga gahom, dili pwedeng makawat. Kaya wala makakawat sa gahom sa Dios. Kanang nga gahom, muna'y muhatag ka nimo potentiality. Muna'y mo promote nimo. Muna'y mo guide nimo. Muna'y mo direct nimo. Muna'y mo elevate nimo. Magpagamit ka kanay kalipay. Malinawon nga din mahimong mabungahon sa pagpagamit sa Dios. Manindog lang tanan makigsunod. Hallelujah. Now, karong oras sa first Sunday mo karon communion time na to. Ha? Ha? Oh! Ako na communion Sunday. Pagigyan. Hindi first Sunday ron? Okay, mas mayo. Now, karon na moment kay special Sunday na ito karon. Himuon na ito ng Sunday of Deliverance. Amen? Sunday of Deliverance. Hallelujah. Kitang tanan patay na ta diha sa salak. Amen? Makasala man galing ta, kita gaantag provision sa Ginoo. Unsay provision sa Ginoo? If you confess your sin, God is faithful to forgive you and to cleanse you from unrighteousness. Amen. Ang importante lang karon makigsunan. Babatunan nato ang mind ni Kristo. Kaya kung naay mind ni Kristo, in ang Bible, muhunong kita diha sa pagpakasala. Meaning, ang atong kinabuhi makigsunan, nahimong natabunan na diha sa kinaiya ni Kristo. Kaya ang atong nawas unod-nun na kinabuhi. Wala ko na sayo kung nakandoy ka nga, gamiton sa ka sa Diyos sa different na dimension o special na gift sa Ginoo. Pero kami nga Diyos mo ay paghatag o expose ang asa nga maagi kung sa klase nga gasa. Magbiruin niya sa inyong spirit. Kung asa ka nga potensyal, asa ka nga ministry, kung sa klase nga pag-alagad sa Diyos. Labaw sa tanan kining pag-alagad sa pagsulong sa tulong. Dili pwedeng matakupan at atong bakbak. Inong nga sumala sa tumibasa karon na natago ka sa Diyos, bago lang ang Diyos. Dili ka masugod. Na doon na pa espiritu sa kaaway, ini-demon spirit na nag-take hold mo. I-renounce mo na sa mga pinagulkan. Ikaw mismo, gamitin mo otoridad. Na wala na yung pwedeng na ay mag-connect, ini-demonic connection. Wala yung stronghold. Wala na yung attachment. Na may mo ma-detach ka from any demonic covenant from your ancestors, from your forefathers, any demonic connection of covenant di kanila. Ikaw karon buhay mo, pupul. I-renounce mo na. Nagawas mo na ka sa kanang demonic connection. Wala na connection, wala na connector. Any demonic realm na connection di kanimo ngadto sa kalwatan o sa imong kaluluwa. Kaya kada na connection mahimong entry point, mahimong access point from any spirits of this world to manipulate, to deceive us, to entice us, to pollute our minds, even to destroy our focus, our desires. Hallelujah. Come on, worship the Lord. Pasalamatan ang Diyos sa kinabuhi. In the name of Jesus. Hallelujah. Come on, nang langit kong namahan. Come on, langit kong namahan.
In the name of Jesus Christ, In the name of Jesus. your beloved Son, pero mula sa tinawag sa iyong otoridad, akong hingilan, akong piputol, Akong giputol. ang kanang demonic covenant, Kanang demonic gikan sa akong kaliwatan, gikan sa kong gikan sa kanang akong kaliwa, akong piputol, akong gilinaw, ang kanang tulo, ang kanang connection, ang kanang entry point from any demonic spirit. In the name of Jesus, wala na kahong, wala na kahong, wala na katulog sa akong kinabuhi o sa akong sunod na mga henerasyon. In the name of Jesus, in the name of Jesus, kadang kabuhihon, kadang balatian, kadang kabalaton, kadang kagubot, kadang kahilayan, in the name of Jesus, any demon spirit of darkness, pero mula sa ma-consume, maugyaw sa kalayo sa Diyos. In the name of Jesus, gawas mo na ako karon. Gawas mo na ako. In the name of Jesus, I am healed. I am delivered. I am set free. In the name of Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Come on, worship the Lord. Express your gratitude of thanksgiving unto the Lord. Pasalamatan sa Lord. Hallelujah. Kung sa pa'y gusto niyo mong ilinas, isungkit sa Lord. Dahil mong nabatin, tanang na kagubot sa pagmanay. Hallelujah. Higindi ang tanang demon spirit na nag-control niya sa iyong natural realm sa iyong kagalito. Mag-allow the Spirit of God to take control in the realm of the Spirit. Siya sa iyong spirito na sa iyong kalag kawas. Thank you, Lord. Lord, mamagdan ka sa iyong spirito. Be set free right now in the name of Jesus. You are free in the name of Jesus. Handog karon ang pamanin mo ang kakulaw kahadlok. Mahadlok ka, masultis po lang sa Diyos. Hingin mo yan sa iyong kinabuhi. Tingnan ang Bible ng mga kalawan. Usap sila may tampok na kusino na kalayo. Tungkol kay diyan sa pagtuo, diyan sa Diyos, wala na ikagahong ang katalaw. Posible ba na katalaw sa alagad sa Diyos? Maulaw, mahadlok ka, mutikan sa pagtuo. Mahadlok ka na mabubuhat sa kabubutan sa Diyos. Mahadlok ka na magpagamit sa Diyos. Ang Bible nagsulti na daan, mawala sa naghatag na ng Espiritu sa katalaw at kahadlok. Kapag Espiritu sa gahong, gugma, o sound mind. Thank you, Lord Jesus. Lord, salamat sa mga igsunan. Mapatunan na mo, Lord, ang imong hunahuna. The mind of Christ. Amen. Lord, salamat na ikaw ang reflection sa mga kinabuhi. Laiton man kami sa mga tao, pasipadan kami, bugal-bugalan, katawan ni nila. Pero Lord, nagsulti na daan ng pulong kapag sila na tao. Busa, mas butong is mong pulong kaysa na sa mga tao karon. Apan mas butong is mong pulong kay bisan sa among tawhanan nga pagbati. Usahay Lord, makindili sa tawhanan ng pagbati. Lord, batunan naman mo ilaw. Batunan na mo ang
ang tinuod na pagtuo na natagod ng ilan nito diha sa Diyos. Katawaan mo sa mga tao, bugal-bugalan din nila. Kapanood, magkakaroon kami sa kinabuhi, mapailubon. Damon, hinuon kami, malikog ba nila? Damon, hinuon kami, bukasaylo nila. Eh si Kristo na ang nakita kamo. Mingon ka, Ginoong Hesus, bulahan sa lang kinalutos, tuod natin. Sa tuod ang iyong tuod, na kung kami ay lutuson, ikaw mo ilang nalutos. Hallelujah. Lord, salamat na kini nakatawan mo. Nagkampo na sa pagkinabuhi katarong na nagkakaw niya sa pagtuon na naglipay mo. Kaya kung nagkakaw niya na tinuod niya sa pagtuon, bisang pagbugal-bugalan, lutuson, magbuhatag daw ng bulong, apan dili ni amay kataron ka kamo. As long as we are in the right standing, we are in the right path sa among Christian walk. Yes, sa pagtuon. Damol sila maglait, maglutos, magpasukalat. Damol kami makadawat ng panalangin. Damol kami muilibig. Damol kami muuswag. Damol kami imong panalangin. Lord, salamat sa iyong makatawag. Na naman kinabuhi, hindi kasama kanyan to. Minamay na itong kagahapon. Humana ang iyang panahon. Apan karon na namin sa bagong panahon. Dili na pagbuot sa tao. Apan pagbuot na gayon sa Diyos. Dalaygon ka man sa ulit katapusan. Dawata Lord na tanang himaya. Tanang namang pagpasalamat at mga pagbuot. Sa ngalan ng Kristo Jesus. Amen.